Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas ingon sa herbaboyna o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug nga yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayod ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tao nga ila diayng gitamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani muhikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si San Pablo sa iyang sulat sa taga-Roma nagpahinomdom nga ang Dios walay pinalabi, nga ang tanan gikaluy-an niya ug ang tanan sad iya sang hukman, wa gyoy pinalabi. Kung maayog binuhatan, tagaan og premyo, unahon kuno ang mga Hudiyo, kay mga Hudiyo may unang magtotoo, nya dayon ang mga pagano. Nya dautan sa binuhatan, silutan sa Ginoo, unahon gyapon ang mga Hudiyo, isunod sad ang mga pagano. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus misaway sa mga leaders sa katilingban sa mga Hudiyo. Ang iyang giuna gisaway ang mga Pariseo, nya dayon ang mga magtutudlo sa balaod. Kining pag-ingon ni Jesus nga alaot kamo, tinuod gid ni siyang alaot. Kaya ang Ginoo gani mo'y musulti og alaot or woe to you, tinuod gid na. Ngano man tungod kay ang Ginoo may tag-iya sa kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan. Nya inigingon sa Ginoo, alaot kamo, kuhaon na niya ang iyang kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Nya kung ang Ginoo na gani mo mukuha na dryness mo na ang mga Pariseo sa una, sige na lang silang kasuko, siging kasuko ni Kristo, siging pamantay ni Kristo, sige na lang gid silang paningkamot nga ilang mahimuag sa si Kristo. Nawa ang ilang kalinaw, ang ilang kalipay, ang ilang katagbawan, labaw na gyud ang kabalaan. Munang giingnan silang Kristo, gasige mo hatag anang 10% sa inyong mga kita, apil nas mga lamas, apil nas mga utanon, pero inyo manggipasagaran, inyo manggipasagdan ang hustisya. Sa tiging mo diring Hesus, inyong gipasagdan ang hustisya ug ang limot naman nun ko ato
ang hustisya. Mora kita. Hustisya o ang kaangayan sa katawhan. Kay usahay manggod kaning atong pagsigig 2 months balaod, matud pang Kristo, nagsigil ang taghatag og makabuktot nga balaod, pero kitang naghatag sa balaod galisod og tabang pagpasan or pagpagaan bisan na lang usa ka tudlo ang paggamit. Ang mahal nga Birhen Maria, wa siya mag-memorize og balaod sa tao. Ang iyang gihuptan og maayo mao gyud ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kung atong sundon, dunay panahon nga magkabangi, magkasukwahi sila sa balaod sa tao. Sama pananglit kanang balaod nato sa physical abuse. Pwede man ikihas anak ang iyang mama o iyang papa nga manglatos niya. Ang matured, ang gitawag natog gulang nga tao, pwedeng ikiha sa minor sa iyang gibuhat nga abuse. Pero ni Kristo, ang iyang isulti, moingon siya, higugmaa ang nagdaog-daog kaninyo, ang nagpanamastamas kaninyo, ug ang bisan paganig, ang magpatay kaninyo, higugmaa. Kani, ug ato ning tan-awon sa gitawag natog tawhanon nga balaod or standard, makaingon kita si Kristo ba, wa man ni siya paghigugmas mga dinaog-daog, sayop man din ang iyang giingon nga mianhi ko aron paglaban sa mga dinaog-daog, aron pagpagawas sa mga binilanggo, aron pag set free sa mga ulipon. Wa sayop man din na. Kung atong tanawon murag sayop, pero sa tinud-anay porting saktuha. Una, kung gidaog-daog ka sa usa ka tawo, nya imo siyang higugmaon, unsa may unang mahitabo nimo nga may desisyon sa taong nagdaog-daog nimo nga imong higugmaon, ang una gyud mahitabo nimo naa dayon kay kalinaw. Malinaw ka, malinawon ka, nagisigihan kanyag daot, gidaog-daog, nga naman imo mang gidesisyonan nga higugmaon siya, malinawon, di magkusmod imong naong, ana, mo na gibati sa mga santos, mo na gibati sa mahal nga Birhen. Sunan ka tong iyang anak, di to daog-daog nga ordinaryo portig itong grabiha. Nga ikaduha, nga bation sa tao nga nahigugma, ang iyang gihigugma, bisag dili pa mausab, basta makakita siya siyang gihigugma, malipay siya. Wa man gitaong dili malipay basta makakita kasi imong gihigugma. Ambot kinsa sa kaning mga batanon, makakita mo sa inyong gihigugma, bisag inyo lang ganing crush, kilig mangganay ka. Unsa nakag-imo na ginang gipili nga higugmaon, kilig kay kakita nimo, mo na do na kay kalinaw, do na sa kay kalipay. Katubitang tao nga nagsigibag daot nako, masakoy mga pipilagin nga nagdaot nako, nya sa ilang pagdaot o pagpakauaw nako diha sa publiko, ni desisyon gyud ko nga akong higugmaon. Hangtod karon magkita-kita mangyapon mi, naay pipila nga wa gyud mo tagad ako balik. Inikita namo, mag-smile na ko daan. Kay mo ana man ko sa Ginoo, Lord, niarang nakapahimo na akong mahigugmaon ay. Ano na, niabot na. Nakusmod kay ignaong. Ay nigdool na ko, wa gitingog. Usahay ato sa laing tao, may kay siyang mo istorya-istorya, iniglingi nga rin ako, mapawong din iyang naong, mukalit na yung kusmod. Pero ako, sige akong smile, magtanaw niya. Kaya akong kasing-kasing, wa may kuan, wa manggiali, wa bisan gamay. So naan ako ang kalinaw, kalipay, tuan niya ang kasuko, kalagot, o pagkaway kalinaw. Murag uneasy kay siya maglihok-lihok kung naakos dool niya. Murag di siya katarong og mangaon, di katarong kaon,
maglihas-lihas ang naong, mangita yung paagi nga maka-exit dayon. Mao nay gidangatan sa mga taong dili mahigugma. Nya ako nga nahigugma, bisag hangtod karon wa lang gyapon ko niya higugma magkita mi sa among mga gatherings, di lang gyapon tagad. Ako malipayon ako kita niya kay do naman ko'y na-experience nga katagbawan, fulfillment. O kung sa man nga fulfillment, ang fulfillment of the commandment of God nga love your enemies. Nindot kay nang doon na bitatay ma-achieve nga kadaugan. Pareha na bang tudluan ta, mo eskwela gani ka, kinahanglan gyud nga mo graduate. Mao man gina, eskwela ka grade 1, mo graduate gyud ka grade 6. Eskwela ka grade 7, humnon gina nimong grade 12 karon. Igabot yun mo grade 12, moingon ka success. Ana, pero sayon ba? Sayon ba ang imong giagian? Oy, perting lisura. Pero grabe kay ang imong katagbawan kana bang mayon ka success. Amo sana si Kristo siya, love your enemies. Lisod, pero desisyon niyo. Para sa akong gibuhat, desisyon ko. Ikita nako niya makasmile ko niya, siya di mutingog nako, ana di ko sa akong kasing-kasing success. Ana. Di mo ganahan na di. Suway na ninyo mga asawa inyong bana, kita ninyo ditong gasuyop. Nya imo ra higugmaon, igulis inyo siga kay mata, imong agbayan, ingon din ka success. Nya magmaoy imong bana, kulatahon ka. Nya ningon mas Kristo nga kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, inigkulata dito. Di ra jud ka masuko niya, inig humanag kulatan niya. Galison na kagbarog, pero imong kasing-kasing sige lang niya pog ingon, Lord, success. Di ba? Malipayon ka, malinaon. Ambot buhaton ba na ninyo? Hasta tong na nagbasa diri, murag di matingit tumubuhat tingali. Sige lang to basa-basa, o hindi klaro. Pero ang buhaton yun, basin. Apil na tantanan anig kanindot. Sige, ato lang itugyan sa Ginoo o sa mahal nga Birhen, kinsa nakahimo gyud sa tanang natuman gid diha kanila ang pulong sa Ginoo. Ang mahal nga Birhen nahimong gamhanan, agianan sa gahom sa Dios dinis kalibutan, pinaagi sa Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Rosario. Nganuman tungod kay ang pangandoy sa mahal nga Birhen, ang iyang main standard, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Sumala sa imong pulong. Mo na nga kung matuman na ang pulong sa Ginoo diha sa mahal nga Birhen, moingon din siyang success. Atong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot na inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo ug nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan napuno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario ug tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikapito nga adlaw. Mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios ana kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga nga gihatag mo sa kalibutan gikan sa imong sabakan, nga mao ang yuta nga gibendisyonan ug wala gayud tugki sa mga sampinit sa sala. Bulahan ang bunga nga gihatag mo kanamo diha sa pag-ambit niya sa among tawhanon
nga mga kahuyang gawas lamang sa sala. Gihatag mo siya kanamo diha sa paghalad mo kaniya didto sa templo, aron mamahimo usab kaming templo sa Dios. Alang sa among kaluwasan, gihalad mo siya didto sa Kalbaryo aron magpakamatay sa krus. Bulahan ang bunga nga miturok sa paraiso sa imong ulay nga sabakan. Bulahan ang bunga nga napupo sa kahoy sa krus alang sa among kayuhan. Bulahan ang bunga nga nagadala kanamo ngadto sa langit aron sa paghugpong kanamo sa himaya sa mga santos. Nangamuyo kami kanimo, o Birhen nga putli uyamot, nga patilawon mo kami sa imong mahal nga bunga, aron kun amo na nga matagamtam ang iyang katamis diha sa among pagpalandong sa mga misteryo sa imong santos uyamot nga rosaryo. Mahiagom kami sa langit nung kumbira, uban kanimo diha sa himaya. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosaryo. Manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron sa mga pulong ug sa mga sugo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang Ginoo manalangin sa kalibutan sa kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabato na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga naguna kanato diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamoyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot